Kagamahalan sa nagbayan sa Talisay mutabang sa mga grabing napiktuhan sa linog dito sa Mindanao. Nagpasiug daw sab sila og aksyon tabang alang sa mga biktima sa linog. Si Chona Carion sa report. Makigstorya si Mayor Samsam Gulya sa konseho sa dakbayan sa Talisay. Kabahin kini sa plano nga mutabang ang dakbayan sa apektado sa linog dito sa Mindanao. Sa tigom unya nila hisgutan ang gidakon sa tabang nga ilang ihatag. Ang probinsya sa Davao del Sur ug Cotabato ang labing apektado sa linog. We'll talk to the council this afternoon regarding a resolution giving financial assistance to the provinces that are affected by the earthquake in Mindanao. Samtang may pahigahan sila og relief campaign alang sa mga biktima sa linog sugod karong adlaw. Mudawat sila og pagkaon sama sa canned goods, noodles ug tubig nga nag-unang panginahanglan nun. Ang sa gustong mutabang adto lang sa Talisay City Command Center. If ever we go to Mindanao, mausa na mo ang among financial assistance together with all the mga butang na i-drop off nila sa command center. Uban ni Renanti Quinones, Chona Carion, Balitang Bisdak.